Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pakigbisog. Kini ang atong pamalandungan karon. Pakigbisog. Kanus-a gipaawas sa Dios ang imong kupa taliwa sa imong mga kaaway? Kanus-a ka gihugi sa Dios sa imong ulo taliwa sa imong mga kaaway? Kanus-a nimo gikinahanglan ang kaayo ug kaluoy taliwa sa imong mga kaaway? Kanus-a ka nagkinahanglan sa iyang baras ug sa iyang sungkod alang sa imong kalig-on ug panalipod taliwa sa imong mga kaaway? Nakita mo ba kini? Ang imong pagpakaabot ni ini nga gilayon nagpamatuod nga ang iyang kaayo ug kaluoy nagauban kanimo. Dili lang kay sa panagsara, apan sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Tingali mo ingon ka, "Apan nganong ang kinabuhi puno man sa pakigbisog? Nganong matag karon ug unya nagatubang ka man sa kalisod?" Ah, kahibulungan. Ang imong pagpakigbisog nagpamatuod nga wa ka pa mapildi, wa ka pa mabuntog, ug di ka pa binihag. Diha sa imong pagpakigbisog, siya makahatag kanimo sa iyang espiritu, sa iyang mga pulong. Makapadala siya kanimog mga higala kinsa nakaagi sa imong pagpakigbisog karon ug nga makatabang sa paglig-on kanimo sa panahon nga ikaw magmaluyahon. Pagpabiling mapaubsanon ug dawata ang pagtudlo. Uban sa abling kasing-kasing, patalinghugi kini nga saad niya kanimo. "Ikaw nagaandam og pagkaon sa atubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway. Gidihog mo ang akong ulo sa lana, ang akong kupa nagaawas. Sa pagkamatuod, ang kaayo ug ang mahigugmaong kalulot magasunod kanako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi." Salmo 23, 5 ngadto sa 6. Pakigbisog. Paminawa ang mga pulong ni Jeremias ngadto sa Dios. "Ah, Ginoong Jehova, ania karon ako dili." Jeremias 1:6. Kini ba mao'y imong panultihon? "Ako dili, kay ako bata, ako dili, kay ako tigulang, ako kabos, ako dili, wa ko mabansay ni ini, lahi ang akong kagikanan, ako langyaw ug estranghero lang dinhi. Wa ko'y nailhan ug makapyutan sa pagsikot-sikot sa mga paagi." Bantay! Ang unang giusab sa Dios diha kang Jeremias mao ang iyang sinultihan. Kini mao ang giingon sa Dios kaniya: "Ayaw pag-ingon, 'Ako usa ka bata.'" Jeremias 1:7. Nakadungog ka ni ini? Ayaw pag-ingon. Kung kanunay nimong supakon ang gisulti sa Dios kanimo, sama ra nga imong giputol ang kable nga maoy nagdugtong kanimo ngadto sa gahom sa Dios. Ang Dios miingon ngadto kang Jeremias, "Ayaw pagkahadlok tungod kanila. Kay ako magauban kanimo sa pagluwas kanimo." Jeremias 1:8. Sa magagiya siya, magasangkap usab siya kanimo. Sa nabasa ko ang tawag ni Apostol Pablo niining buntaga, sa unang higayon akong nasabtan nga ang iyang tawag lahi kaysa makadaghan ko nang nadunggan. Paminawa, ang Dios misugo kang Ananias sa pag-adto kang Pablo. Siya miingon, "Umadto ka, kay siya, si Pablo, pinili nga gamiton ko sa pagdala sa akong ngalan sa atubangan sa mga Hentil og sa mga hari og sa mga anak sa Israel. Kay ipakita ko kaniya unsa kadaghan ang kinahanglan iyang pagaantuson tungod sa akong ngalan." Mga Buhat 9, 15 ngadto sa 16. Unsa kini? Unsa kadaghan ang iyang pag-antuson tungod sa akong ngalan? Kaingon ko ba kauswagan, dili kalisdanan? Kaingon ko ba kinabuhi sa kahayahay, dili pag-antos o pagpakigbisog? Ang panalangin sa Dios dili luwas sa pakigbisog. Hinunoa, uban sa pakigbisog, nasangkapan ka sa kusog sa pagbuntog sa kalisdanan. Ang iyang grasya magalig-on ug magasangkap kanimo sa pagbuntog uban sa pakigbisog. Gigasto ni Pablo ang 7 ka tuig sa iyang pangalagad sulod sa bilangguan. Pakigbisog. Di sa ka man makakuha niya ng hunahunaa nga ang pagpangalagad sa Dios pulos kalipay ug kalingawan. Ang tinuod, bisan sa bilangguan, makasinati kag kalipay ug panagsandurotay diha sa pag-antos. Sa mahimo kang hudlat sa kaaway, magakainit usab ang pakigbisog batok sa iyang mga pagsulong kanimo. Ang labing mahinungdanon dili diha sa nagakahitabo sa imong palibot, kun dili diha sa nagakahitabo sa imong kinasuluran. Paminawi, ang atong mga pag-antos ug pagpakigbisog karon di ikatandi sa himaya nga iyang igahatag kanato unya. Mga taga-Roma 8:18. Pagkalipay, bahin ka sa kasundaluhan kansang kaugmaon kadaugan. Bahin ka sa gingharian nga mulungtad sa walay katapusan. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat niini nga pamalandong. Ginoong Hesus, salamat sa imong kusog nga maoy naglig-on kanako sa panahon sa pagpakigbisog. Salamat nga wa nimo ako biyai o talikdi. Salamat sa kadaugan karon ug sa umaabot. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayon karon ug sa umaabot pa. Pag-ayo-ayo.